So makita na to sa dagway ni Gwen mga parno nga medyo asagmuyo si Gwen, medyo kanang makita gyud nato nga ang dagway ni Gwen mga par nga wala gyud siya kalipay, pero unsaon man nato ugob nga desisyon man na sa mga katawhan ato alang respetahan ang desisyon sa mga katawhan gob. So mayong adlaw kanatong tanan o welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong suporta, and then sa ako ang mga viewers nga wala pa nakasubscribe, palihog og subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par June 30, so mao karon ang adlaw nga gipaabot sa katawhan, mao karon nga adlaw nga ang pagganaw ni Gwen diha sa Kapitolyo. Unya makita nato sa opisina ni Gwen mga par nga medyo hawa na ang katong mga personal niya nga mga gamit gipangkuha na gahapon. Unya medyo may makita gihapon ta sa medyo kalat ng gihapon mga par, kay ang katong mga ana diha gyud sa Kapitolyo nga mga gamit gipang bilin man to ni Gwen, kay ang iyang gipangkuha katong mga personal niya mga gamit like katong mga painting o katong ubang mga tables nga iya nga personal. And then sa atong nakita mga par, murag si Pambari 4 dili siya mag-opisina sa opisina nga hawaan ni Gwen. Murag nasa iya nga kwarto nga lain, nasa iya nga room nga ato siya mag-opisina. Ang opisina ni outgoing Governor Gwen Garcia, murag himuon nila og ng press conference. So makita na to sa dagway ni Gwen mga parno nga medyo asagmuyo si Gwen, medyo kanang makita gyud nato nga ang dagway ni Gwen mga par nga wala gyud siya kalipay, pero unsaon man nato ugob nga desisyon man na sa mga katawhan ato alang respetahan ang desisyon sa mga katawhan gob. Kay so makita nato sa panagway ni Gwen mga par medyo sagmuyo si Gwen, wala siya kalipay. So unsaon man nato gob nga ato lang dawaton gob nga sa desisyon man sa katawhan sa probinsya sa Sugbo nga ilisan ng usa ka, papahawayon ng usa ka. Kay ang uban go basin tungod sa gidugayon nimo sa imong pagserbisyo sa probinsya sa Sugbo, basin napulaan na siguro ang uban o hinaot nga ato alang sabton ag atong mo suportahan lang sad nimo ang desisyon sa mga katawhan sa probinsya sa Sugbo. So ang ngayon sa nato nga pasalamatan sa nato si Gwen, ay bisan naingon na si Gwen karon dako man sad siya gikatabang naman sad siya mga project nga nahuman sa probinsya sa Sugbo, sama niya ng mga karsada nga iyang palapdan ang mga karsada sa probinsya sa Sugbo. Dako man sad nag-ikatabang mapar. Ang ngayon sa nato nga pasalamatan sa si Gwen, kay basin ang uban sad wala na pod kauyon sa kinaiya ni Gwen, basin usa sa sa rason nga nung gusto nila nga ilisan si Gwen. Kay una gud mga par si Gwen mayo man og kinaiya nang okay man si Gwen, medyo ang kinaiya ni Gwen baka nang madadara pod, pero saka nakadugay medyo nikuyog sa siguro sa nang edad ni Gwen, kay si Gwen edad na pod, basin ang iyang edad ang iyang kinaiya nikuyog sa iyang edad mga par, medyo may adjustment sa iyang kinaiya, medyo kanang kabantay mo mga par nga naga ni mga ultimo nga mo comment sa iyaha ng daginuton. Actually si Gwen mga par dili na siya ingon ana sa una, medyo nang may pagkamalitam sa ni si Gwen sa una mga par, pero dili siya pero lahi siya sa pagkakaron. Medyo naikausaban si Gwen ba, basin usani sa rason nganong ang ubang matao dili na ganahan sa iyaha
ug ato alang kong respetahan kay iya man tao kuan kanang panglantaw. So mao na nga ang ngayon sa natong pasalamatan sa si Gwen bisan sa iyang gidugayon sa pagserbisyo sa atoa sa probinsya sa Sugbo. Nakatabang masad siya, naamasad siya yung mga proyekto. Ang nakabati lang ni Gwen sad kay kung nasa yung mga bashers nga mo comment sa iya masad gun nga naginoton. Mao sanay nakabati sa ni Gwen sad. So daghan kayong salamat mapar sa inyong suporta, and then palihog ko subscribe sa akong channel para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction.